Daigong ang Ginoo, uban sa mga mag-uawit, ang kalipay tay singgil, ang Ginoo labing daigong ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tay sayaw, ulang adlaw. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong padayon nga ipangaliya sa Ginoo nga unta ang kalibutan maprotektahan sa mga katalagman ug mahunong kining mga kagubot, labi na kining mga gubat ug hulga sa gubat. Ang pagsinabtanay unta ug ang kaayuhan sa lawas ug sa kalag mao'y paningkamutan sa atong mga leader sa nasod, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots alang sa atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi ng mayong panglawas ug ang kalipay ug kalinaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, gamhanan ug walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma, himoa nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa mga igsuon, aduna kitay katungdanan apan dili sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo, apan kung pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyong ulipon aron mahadlok kamo. Hinunua ang maong Espiritu maghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasangpit na kita sa Dios sa pag-ingon, Amahan ko.
Makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Ug sanglit mga anak naman kita niya, makapanag-iya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang pa ni Ana, mahimo kitang masig ka manununod ni Kristo sa tanan nga gitagana sa Dios kang Kristo, kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tindog ang iyang mga kaaway nagkatibulaan, ug sila nga nagdumot kaniya nanagan sa iyang atubangan. Apan ang matarong nalipay ug nagsadya atubangan sa Dios, nangalipay sila ug nagsadya. Ang atong Dios, mao ang Diyos sa kaluwasan. Amahan sa mga ilo ug ang tigpanalipod sa mga balo. Mao ang Dios diha sa iyang balaang puloy-anan. Ang Dios naghatag og usa ka puloy-anan sa mga biniyaan. Gipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kausbawan. Ang atong Dios, mao ang Dios Sa kaluwasan. Daykun adlaw-adlaw ang Ginoo nga nag-abaga sa atong mga palas-unon. Ang Dios nga mao ang atong kaluwasan. Ang Dios usa ka Dios nga manluluwas alang kanato. Ang Ginoo, akong Ginoo, mao'y nagabuot sa mga agianan sa kamatayon. Ang atong Diyos, mao ang Diyos sa kaluwasan. Alleluia, alleluia, alleluia.
manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay nagtudlo si Jesus didto sa usa ka sinagoga. Didto may babae nga giyawaan og tungod niini nasakit siya sulod na sa 18 ka tuig. Nagtikubo na siya og dili na makatuyhad. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, miingon siya sa babae, naayo na ikaw sa imong sakit. Ug iyang gitapion ang iyang kamot sa babae ug diha-diha nakatuyhad siya ug gidaig niya ang Dios. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng igpapahulay ug miingon siya sa mga tao, may unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo niya ng mga adlawa kung gusto kamong mamaayo apan dili sa adlawng igpapahulay. Mitubag ang Ginoo kaniya, mga tigpakaaron ingnon kamo. Sa adlawng igpapahulay bisan kinsa kaninyo mubadbad sa inyong baka o asno gikan sa kwadra ug dadon ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon. Karon ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod na sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlawng igpapahulay? Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya, samtang nalipay ang tanang mga tao sa kahibulungang mga buhat ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ito, ang atong Dios mao ang Dios sa kaluwasan. Motoo ba mo dili? Naluwas ba taron sa korupsyon? Naluwas ba taron sa siging baha panahos uwan? Naluwas ba taron sa pagkadaghan nga way trabaho? Naluwas ba taron sa mga linog, mga bagyo? Naluwas ba taron sa daghan kayong dili ka eskwela? Mga igsoon, tinuod gid na ang atong Dios mao ang Dios sa kaluwasan. Pero kining kaluwasan nga iyang itanyag nato kinahanglan ato gyung dawaton. Kay kung dili nato dawaton, dili pod niya ipamugos. Ug unsa may una natong buhaton, matud pa diri sa unang pagbasa, kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kung pinaagi sa Espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan. Pasabot, ang kaluwasan sa Ginoo mulihok ra na kung manduan ta sa Espiritu Santo, dili ta manduan sa atong tawhanon na kinaiya. Ngilingay mong tupad, yung nakinsay nagmando ni mo karon. Nangutan na ba? Kinsay nagmando ni mo nga maunay color sa imong buhok. Kinsay nagmando ni mo nga anaon na ni mo imong kilay.
Kinsay nagmando nimo nga maunay color sa imong naong, ana. Kinsay nagmando nimo nga maunay gidaghanon sa inyong mga anak. Kinsay nagmando nimo nga maunay matang sa kural nimo sa imong balay. Kinsay nagmando nimo nga anha nimo diha i-parking ang imong sakyanan. Inana ba? Ito ba? Kinsay nagmando nimo nga anaon nimo paggamit ang imong kwarta. Kana. Kay kung kining atong lawas manduan gani tawhanon kinaiya musangko gyud kamatayon, musangko sa problema. Pero manduan na gani sa Espiritu Santo kaluwasan. Ug unsa man ang kaluwasan? Holistic, duha gyud ka kaluwasan, lawas ug kalag. Dili pwede ang luwason nato lawas ra. Di sad pwede kalag ra. Lawas ug kalag. Mao na ang sala mupatay gina sa lawas ug sa kalag. Nya ang kaluwasan sa naihatag sa Espiritu Santo muluwas pod sa lawas ug sa kalag. Ang atong mga santos mao gyoy naghatag natog modelo unsaon pagluwas ang lawas ug kalag. Ug unsa may ilang gipuy-an, ang una gyud ang kakabos. Biyaan gid ng kwarta. Mao ginay una. Kaya kung naaga niya natong kwarta, tortig yung pagkagubaa sa atong lawas o kalag. Ikaduha, kanang dungog. Mao na nagpuyo gyud ang mga santos, si Jesus, Maria ug Jose, nagpuyo gyud sa portika yano, pobre yano nga kinabuhi. Ganay si Jesus, isip modelo nato sa pagpuyo sa kinabuhi dinis kalibutan. Wa man gani siya mo eskwela, wa siya degree. Karon kitab hala kisi-kisi gyud ang panguha ng degrees. No? Torti gid nato anak mo. Ingon din, huy, ug daghan kog anak, din ako ka pa eskwela. Naka-eskwela dito sa Kristo. Naka-eskwela to? Si San Pedro naka-eskwela to? Wa. Sige ra tong panagat, ikadi sa na madaha pa dire. Nganong di man madaha nga nahimo magid silang manluluwas. Di man na malalis. Lawas og kalag giluwas Manila. Og naa man ang edukasyon, okay. Pero guha sad na di kayo na nato tagaag dakong pagtagad. Ang dakong pagtagad anha gyud sa kaluwasan, sa lawas ug sa kalag. Mao tanang moingon ko kinahanglan pa bagyod nga mo eskwela ka aron kamao kang mutabang sa mga taong way gikaon. Kinahanglan pa jud na eskwelahan kanang pagtabang sa taong way gikaon, kanang pagpaatop, pagpabungbong og in short pagpatukod og puy-anan sa usa ka tawo nga disente, nga dili masudlag uwan. Kinahanglan pag gina nimong eskwelahan aron ka mao kang mutukod og balay. Kamao maganing langgam gani mohimog sag nga way eskwela. Di ba? Kamao maganing manok mudumdum og asang iyang itloganan bisag wa na ka eskwela. Ang baboy gani kamao maging muungad-ungad unya mo pahimutang inigdayon niyang panganak. Ug naa lang gyud ungaronon aron lang gyud mapahimutang. Natanawa karon ang nanag-eskwela nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mga professionals unsa may lang gibuhat gipatay kinabuhi, abortion, ligation, vasectomy, transplant anang mga genital organs, inom anang mga chemicals hangtod na nga cancer na lang. Tungod na sa atong kunuhang in quotation, edukasyon nga minanduan lamang sa tawhanong kinaiya.
Karon siging hisgot anang i-increase ang atong mga taxes, 14 taxes i-impose nato. Mga professional man na sila, mga ekonomista kuno na sila. Hashtag god ang atong gamayng income, anang atong savings or time deposit banas bangko nga pertira sa yung gamaya, wa ganay nakaabot og 2%. Kuhaan pag yung taxes. Nangaunsa naman ta ani? Bisag kana na lang gamayng income, gikuhaan na gani na og withholding tax. Chargean pag yung taxes nga bag-o na sad. Unya ra ba ang nakaapan og nanay daghang taxes nga nakolekta ni sodra sad sa bulsas mga kurakot nato nga in quotation, mga edukado kuno, mga educated people nga may kaayong maniobra aron makuha dayon nila ang ato mga billions and trillions of pesos. At least ba sa setting din sa Pilipinas, nga di ra bagyod masakpan. Nganong di man masakpan? Tungod kay sila say nagkontrol sa atong judiciary, sa legislative, o sa executive department sa atong gobyerno. Kinsa may alaot kayo? Ang mga kabos. Sama nato. Kita gani din, gatampo-tampo na lang taaning atong slot. At least, nagtinabangay tas atong slot sa ginagmay nga, banid-banid ba? Pero ang millions, ang billions, ang trillions, tua aning mga gitawag na tong educated nga minanduan sa tawhanong kinaiya nga kwarta gyud, honor gyud, ug ang ikatulo, power. Hilig kayog power and authority. Kana bang ako gyud masunod? Ako gyud tahuron. Muna si Hesus gi koreksyonan aning mga tao nga duna kunuhay gahom didto sa sinagoga. Ngano man imo man ang giayo ang taong masakiton sa adlaw ipapahulay nga ang atong authority nag-ingon man wa gyud buhaton, rest day gina, rest day. Why buhaton? 6 days ra gyud ang trabaho. Why buhaton sa adlaw igpapahulay? Sakto ba na? Dili. Uy, tubag mo. Sakto ba? Dili. Ano na ron? Sige, kwenta-kwenta. Og manduan kas Espiritu Santo, maliwat kang Kristo. Pero manduan kas tawhanong kinaiya, masuko gyud kag naay. Muayo sa adlaw igpapahulay. Mura man kitag malain ay mulingko din hislaing lingkuran kay di mo tuman sa atong asir. Pero aton lang sa nang sabton di lang ato kasukan ay ana atong sabton nga moadto gina siya impierno. Gipasabot ni Kristo, ingos Kristo, be consistent. Okay man ang inyo, pero be consistent. Ngano man nga sa adlaw igpapahulay, inyo man laging pagawason sa kwadra, inyo mang tauntangan sa higot, ang inyong mga baka, kabaw, asno, iro, aron inyong paimnon o pakanon. Adlaw man ang ipapahulay. Nya niya hinoy naganto sa iyang sakit, 18 na katuig, nga di katuyhad, kay purting pagantos, dili pwedeng tangtangan aning iyang pagantos sa adlaw ipapahulay. Inyo maganing paimno ng inyong iro, inyong manok, hapyod-hapyoron, maganing adlaw ipapahulay. Niya ang kanina hinong tao nga imo ginang igsuon, di nimo tabangan sa adlaw ipapahulay. Nabte mo kumpisal nako, pader nakasa ko kay ni trabaho ko sa adlaw Domingo. Nakuhay magkatrabaho nas SM. Saon nimo ana pag-unda nga mao man ay pinaka-busy ang adlaw Domingo sa mga department store. O kana tanan dihang nagtrabaho, maimpierno na. Di ba? Sakto ba dili? Sige, ito ba? Asa man ka nagtrabaho, na as call center. O nya call center nga trabaho man na gyud Domingo. Na maimpierno na latanan. Muna be consistent. Unsa may consistency nga pangayoos Ginoo nato? Kinahanglan
minanduan ka sa Espiritu Santo. Nganong ni trabaho man ka pagka Domingo. Ingon dayon ka, mao may demand sa akong na-applyag trabaho sa akong employer. Nganong diha man sad ka ni apply. Para ibuhi sa akong pamilya. Para ipakaon sa mga gigutom nako nga pamilya. Para itabang nako sa mga masakiton o sa mga nanginahanglan. Okay na. Di ba? Kung para itabang sa atong isig katao ang atong gibuhat, approve yung Ginoo ana. Pero para sa atong kaugalingon, bisag unsang adlaw, wrong gina siya. Nakaron unsa may ato aning recourse isip mga Katoliko. Kinahanglan mo simba gyud ka. Find time to go to mass. Mo nang dunay anticipated mass sa Sabado. Naa pa gyud tay 14 misang daghana, at least in Pilipinas. Daghan kay misa sa kada Domingo, gikas buntag sayo hangtod na gyud gabi. Unya kay 8 hours raman ang imong trabaho, siyarog di gyud ka kasimba. Ang kapoy na magupad, bisag kapoy simba gyud. Kapoy, sige simba gyud. Ayaw pagpadaan ang imong tawhanong kinaiya. Sakripisyo gyud simba sama nga mo sakripisyo sa kaog trabaho. Bisag kapoy mo report yung kas imong trabaho on time alang sa kaluwasan sa imong mga gimahal sa kinabuhi. Luwasasad ang imong kalag ug ang kalag sa imong minahal sa kinabuhi. Ana, be consistent. Sama sad sa atong mga government officials, mutabang man jud kamo kay mukuha mo anang taxes, unahag tabang ang mga kabos. Tanang na ay mga reels diha, maingon dayon, kita gipa-invest sa SSS, gididakan ta sa atong kwarta, atong sweldo para SSS. Unya kun manghuam tas SSS, tubuan na sad ang atong kwarta nga atong gihuwaman, nga ato ra man unta atong kwarta. Di ba katawanan? Unya unsaon man tong tubo? Iuli to nato. Gikurakot pa gyud. Nanghatag kunog ayuda para sa mga kabos, pero ang napuno nga bulsa, ang bulsa sa nag-release sa ayuda. Mo na ang duwa din sa Pilipinas. Mo nang mga matay kita. Mga matay gyud. Karon sa mga itong buhaton, di naman na nato sila mausab dayon. Posible man kita pagani mo ipatyon. Unsa may buhaton? Din alang ta maghuwat nila nga mga usab, kita nalay mag-usab. Nya unsa may itong buhaton? Dili sige gyud palit og slat. Kay pinaagi ana atong gipakita nga nagkahiusa ta. Ikaduha, ayaw na pagsigig pangandoy anang madato. Bulahan kamong mga kabos matud pang Kristo. Ikatulo, ayaw na sigig pangandoy anang honor nga di jud ka sawayon, nga daygon jud ka kanunay. Ayaw na, bahalag sawayon ta. Ako lang na dinhi aning atong social media, kadaghang mo saway nako. Mingon pa dir, na sini saway nimo. Nako, normal. Padir, wag ni saway nimo, abnormal. Di ba? O wag mo saway nato anang social media, abnormal ta. Pasabot pulos na sila mga trolls. Kanang gasigdaig nimo gitawag nag trolls. Ikaray ga himo-himo ana. Para daygon ka. Pero naagi daghang mo saway nimo, naasay mo daig kana mao nay normal, real na siya nga comment. Ana. Aparagod nimo, lingi ay mong tupad. Lingi ah. Ing na perfect ko, tanaw ni mo na ko, perfect ko. Oy, mo ingon sa na, kilay lang ni mudaan, di na maging na perfect.
ilong lang ni mudaan, di na, pero daghan kay tag-angay sa wayon ay sa atong kaugalingon, batasan pa lang nimo, so daghan na kayong kuan. Muna, normal ra gina nga sa wayon ta, pero ayaw ka balaka, sige lang yapog himo sa mga maayong butang. Og mao ni ang makaluwas nato. Nga igsuon, karon sugod nagkaduol na ta sa pagsaulog sa All Saints Day o All Souls Day. Sooner or later, labi na ning ato mga pangidaron karong tigsimbahan og sayos buntag, nagkaduol na sadtang. Sige, lingay mong tupad na nagkaduol na sad ka. Sa sunod, maapil na ka anang listahan sa mga sobre diha sa mga kalag. Karon naghangyo ta nga magpasuga ta ngadto sa atong mga lubong, no, sa municipal o sa Catholic. Pag-practice na nga magpasuga sa imong pasugaan ang katong nag-una nato atong pasugaan, ha? Nga praktisan nga magsuwat sa kagpamisa sa mga kalag kay sooner or later maapil ka diha. Mangandoy sa nga pasugi in taong ko ninyo, pahayagi in taong ko nining kangit-ngit sa akong kinabuhi. Unang ang dili mo pasuga karon sa ilang mga lubong, sa ilang mga minahal sa kinabuhi na miligrong maimperno mo. Ngano man, tungod kay wa gid mo maghuna-huna nga kana sila mao man na ang naka-contribute nato nganong naingon anita ang ato mga lolo, lula, mga ginikanan, mao na sila nakahimo nga ingon anita. Di na lang ka spend og 400 pesos para imong pasugan for 3 days ang ilang lubong. Iko no, na ako no. Di na jud ka kasuwat sa ilang mga ngan diha sa sobre aron imo silang hinumduman aning mga panahona og imong isod para pamisa. Haron atong ituboy ngadto sa Ginoo ang mga pag-ampo para nila. Sa atong pagbuhat ana, minanduan ta sa Espiritu Santo. Pero kung ingon ka, ada hasol, huwag na impyerno to, impyerno. Huwag na langit, langit. Kung ana, minanduan na ka sa tawhanong kinaiya. Sige, lingay mong tupad, nakapasuga na ka. Nakapasuga na ka. Ingawap karon ato na opisina pasuga na dito. So sugod ay sa kuan, sugod sa October 31 hangtod sa November 3. Wala tay basahon nga mga ngan sa mga kalag. I-generic na lang nato alang sa tanang mga kalag nga nangamatay. Ana ha? Kay daghan man jud kay nagpamisas kalag, maabutan tag alas 12 gabi kung basahon nato tanan. Hinumdumi kini kada nimo suwat sa kalag sa imong gimahal. Kada nimo suwat ang imong pag-ampo counted na sa kasing-kasing sa Ginoo. Formality na lang ang pagbasa nato. So practical na lang tungod sa kadaghan sa basahonon sa atong gipamisahan. Ato na nang ingnon na alang sa tanang mga kalag sa nangamatay nga atong gipamisahan. Ana na lang ha. Nay mo kay buong ana. Sugod na sa October 31. Nya magbutang lang ta diri og box nga dako nga whole month of November ato silang blessingan. Symbolic lang na nag-ampo ta nila, ha? Basig mo reklamo mo, wa basa ang kalag, Di man na mo'y makapalangit ang pagbasa. Ang imong kasing-kasing nga nagpamisa mo, to'y makapalangit. Formality lang na, usahay mispronounce pag diha. So, kung maunay saligan, piligrong maimpierno ang imong kuan. Labi na ang lektor maglisod og basa, patay ka diha. Maimpierno na. Di na mo'y saligan. Ang imo gyung gugma nganong nagpamisa ka, nganong nagpasuga ka, kadto mo'y iphon sa Ginoo. Okay? Manindog na ta. Mga igsoon, ang atong Ginoo naghatag kanato sa kaluwasan
Busa, malaumon kitang muduol kaniya og moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, hingpit nga mutahan sa ilang kinabuhi, diha sa pagpangalagad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga maangko nato ang manggihatagong kasing-kasing, aron malugti ang atong panghuna-huna sa kaugalingon lamang, kundili huna-hunaon usab nato ang kaayuhan sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga atong makit-an ang naong ni Kristo diha sa mga kabus ug sa mga manag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga atong mapuypoy ug mahupay ang mga masakiton ug sila nga anaa sa kagul-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga atong mapuypoy ug nga si Halang Diyong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo na uban sa Dios hangtod sa hangtod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom og malhigugmaong Dios, dawata ang among mga pag-ampo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gubausan, usa, kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, mga samong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit mong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug itugot nga kining among pag-alagad maghatag kanamo og himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan,
ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon, Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayton ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalingan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
sa dautan. Mahayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gamugan himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sama ang huma sa Diyos sa
pamatiyo. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan niining sakramento ug himoa nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kaluwasan nga Diosnon. Mahimo ra ni kung ato yung dawaton ang Espiritu Santo nga maoy magmugna na magmando nato dili ang atong tawhanong kinaiya. So padayon tagpalit og slots kay mao nay mando ron sa Ginoo nato. Ang atong grace tag 100 pesos per slot, nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000. Unya ang atong PPSC para sa ato dinhing mga project sa parokya tag 100 pesos gihapon per slot, nya duna sad ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Nya ang atong padayong itabang adto sa mga earthquake victims sa northern part of Cebu, ang DPR tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Nya usbon nako ang atong pagpasuga sa sementeryo sa municipal o sa Catholic nato nga cemeteries dinhi. Padayon tang nagdawat 400 pesos ang pagpasuga. Unya ang deadline karong October 30. Nya ang atong kaningkuan Parade of Saints karong October 29. Mga 60 tingali na ka saints ang atong pa lakaw-lakawon. Nya magmisa ta dinhi sa atong magmotorcade ta for about 2 hours more or less. Tuyok sa atong teritoryo sa dinhi sa parokya. Unya ini kaalasay sa hapon niya ng pitsaha. Magmisa ta dinhi og mutan-aw sa tas mga saints nga ipresentar para ni pag-highlight sa All Saints Day. Nya sa sementeryo sa October 31 natay tulo ka misa ini kagabi 5:30 sa sunod 5:30 anya 6:30 nya de 5:30 onya 6:30 atong tutanaw no onya dayon na kamino iguman sa 6:30 nya na pay 8 in the evening di ay na pay alas 8 ini ka November 1 and 2 11 kamisa ang atong buhaton dito sa sementeryo alas 6 magsugod nya kada 30 minutes hangtod sa gabi tanawa lang yang schedule 11 kamisa nya dinhi sa atong parokya inig ka Biyernes inig ka October 31 wala na tay misa sa gabi wala na misa diri sa gabi kanang 6 PM anto na ta sementeryo unya inig ka Sabado November 1 ang atong misa dinhi alas 6 sa buntag nya wala na sad tay gabi wala na bisan anticipated mass wala unya ini ka Domingo ang atong misa dinhi alas 6 sa buntag alas 10 sa buntag o alas 5 sa hapon the rest wala na sad adto na ta sementeryo. Okay, ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanila. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.